padayon ang panawagan sa DXDC 621 Rmn Davao og 93.9 IFM Davao pinagisab ni mga kasama sa RMN Foundation alang sa mga donasyon nga gikinahanglan sa mga pamilyang apektado sa pagtayog dito sa Manay, Davao Oriental. Sa kasamtangan mga kasama, aduna natay 600 ka 6x8 nga trapal nga muni siya RaydoMaN layo magsilbi nga temporaryong kapasilungan sa mga nagubaan og puloy-anan. Duna sabtay ihatod nga 1,000 liters nga tubig nga mainom gikan po ni siya sa Borja Water Refilling Station yun yan. 200 ka food packs gikan sa Aboitiz Company nga dunay sulod nga mga bugas, delata, instant noodles, kape og asukal. Hinuon doon sabtay natigo mga kasama nga cash donations nga gamiton pangpalit og dugang food packs apan dili pa kini paigo mga kasama no mo nga karon. Manawagan na sabmi sa inyong malumong kasing-kasing din ha. Manuktok mi mga kasama kaya bot pud na mo nga mas daghan pa nga food packs ang among madala didto. So mamahimong i-send ang inyong cash donations no, sa mga di makaanhi dinhi pinaagi sa GCash number nga 0910-318-4019. Again, 0910-318-4019. Unya kung wala mo GCash mga kasama, pwede sab nga mag-bank transfer. So pwede nga mo bisita mo sa mo ang Facebook page unya i-message dito kay para kami na mohatag sa inyo sa amo ang pasandan nga bank account.